Hi guys, I'm Leah, a crochet designer and your crochet teacher for today. And our video for today is I will be teaching you on how to crochet a Instagram design cell phone pouch. But before that, please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button for you to be updated for my next video. And as always guys, I will be using our own dialect in all my tutorial, but don't worry, I'll put an English captions for everyone to understand my video. Thank you! Okay, magsugod na ta. Kinahanglan ta og kunting 2.5 mm nga hook. 2.5. Okay, di siya maklaro. Okay, so polyester yarn 8-ply color brown and polyester yarn 8-ply color white. Mao ni sila ang atong mga kinahanglanon. Dayon, mag-start ta by making a slip knot. Para sa mga beginners, inanion lang ang slip knot guys. Sa maani. Dayon, ituhog ang hook nya bitad doon ang yarn. Sama ani oh. Yan, time sabi kay kanang wala nagkalisod na. Okay. Okay, nanion ra ang slip knot. So, pagahuman mag-chain ta og 18 chain. Mo ni siya ang atong foundation chain para sa atong base sa atong cellphone pouch. Okay, nanatay 18 chain. Dayon sa atong first row, gikan sa atong hook maghihap ta og duha ka chain. Dayon dito sa ikaduha nga chain ato ta dito mo tuhog para magbutang taog single crochet sa ikaduha nga chain guys ha, sama ani. So dirita mo tuhog then single crochet na single crochet tag usa kada chain antod mo abot diri sa pinakalas nga chain. Okay, dinhi mao ni siya pinakalas nga chain ta. Okay, nanata sa atong last chain. Dinhi sa atong last chain, magbutang ta og unom ka single crochet. Bali, sa usa ka kadina, unom ka single crochet ang atong ibutang. Okay. 1 single crochet. 2 3 4 5 and 6. Nanatay 6 single crochet guys. Oni siya ang forma. Okay. Dayon sa sunod nga chain stitch magbutang ta og usa ka single crochet kada chain stitch. Usa lang ha. Okay. Antod maabot na puta dito sa atong pinaka-last nga single crochet or chain stitch, pinaka-last. Bali ang atong pinaka-last mo to siya ang dito ta nag-start sa atong first single crochet. Mo to ang atong last nga bali chain stitch sa atong row. Okay, kaning tumoy so na-hide na siya. Hide na to siya para dili siya makita after. Yan. Okay.
So, nanata sa atong last chain stitch. Okay, din sa atong last, ang atong ibutang na lang 5 single crochet, kaya na naman tay usa ka single crochet katong pinakauna nato nga gihimo pag start nato sa atong first row bitaw. Okay, so 5 na lang para balance siya diri sa pikas. 1 2 3 4 and 5. Dayon slip stitch sa atong first chain or first stitch. Mag slip stitch ta dinhi nga part. Okay, humana ta sa atong first row. Mao ni siya kibali ang atong base sa atong cellphone pouch. Unya, mag-start na ta sa body. Sa atong second row, una natong buhaton is chain 1. Chain 1. Unya, sa pinaka first nga stitch or loop, sa back loop lang ta mo tusok guys ha. Magbutang ta ditog single crochet. Sa back loop lang. Bali, kada loop usara ka single crochet. Dayon kompletuhon nato ni siya antod maabot diri sa atong pinaka last dinhi nga part. Okay, nanata nalibot na nato siya. Dayon okay, ato lang ning ipadayon. Back loop lang ni siya guys ha. Sa atong second row. Sa second row rasa ni siya mag back loop ta. Okay, so pagkahuman, slip stitch ta sa atong first stitch to finish our second row. Ay arit sa likod ko nga part mo slip stitch like this one. See? Okay, so we're in the third row na. So, chain 1. Dayon, ang atong buhaton is reverse. Arita sa likod nga part mo, single crochet. Sa pinaka first stitch, tamo single crochet. Start sa atong single crochet. So, sa kada stitch, usa ka single crochet ang atong himuon. Hantod makompleto nato ang atong second row ay third row. Makompleto nato siya. Dinhi. Abot ta diri. So okay. Humanata sa atong third row. So mag slip stitch para mo-go na ta sa atong sunod nga row. Chain 1, then balihon na pod nato, dire na pod ta sa likod nga part or atubangan nga part. Okay. Single crochet sa pinakauna nga stitch, then follow na sa usa ka single crochet kada stitch. Palibot na siya. Okay, mo na siya. So, mora na siya ang process guys. Balik-balik, hantod moabot ta sa sukod nga 4 inches. Yan, mo na siya. Ikahuman na to sa row, reverse. Dayon, ikahuman ato na pong balihon. Nanara siya. Yan. Slip stitch. Inikaw man sa atong row. Okay, mo na siya. Pwede sa likod ka mo tuhog or dari sa atubangan. Depende ra sa imuha kung asa ka.
at ease. Okay, so kani nga white nga part mao ni ang atong basihan guys. So ato siyang sukdon natay 4 inches. So ang atong gihimo kompletohon lang nato hantod moabot sa 4 inches. Sama ani niya. Okay. Okay. So nanatay 4 inches guys. So mo ni siya. Maklaro raman no? Okay. Yan. So pagkahuman na to, ready na ta sa pag-change og color ngadto sa brown. So inig slip stitch na to, brown na ang atong gamiton nga color sa pag-slip stitch. Sama ani. Anion lang siya oh. Ayun, adjust na to ang mga end para di siya magluwag. Unya, chain sa tag 1 o sa tamo single crochet sa same stitch para limpyo ang iyang agi. Okay, so nani pagkahuman ato siyang i-reverse. Arita sa likod nga part mo kuan ha, mo single crochet. Kaning tumoy, mga tumoy ato lang ning pangitag paagi nga mahipos siya og tarong. Okay, then single crochet sa pinaka first nga stitch. Yan, single crochet kada stitch og usa. Same process ra sa white pero continue lang nato siya sa lain nga color, sa color brown. Okay, sa atong color brown kompletohon lang nato siya sa 10 rows na po ka row or 1.5 inches. Mao na siya, kompletohon lang nato na. Single crochet next, dayon single crochet next, single crochet sa next. Hantod moabot ta diri sa atong pinakalas nga stitch. Nya ikaw man ani slip stitch, pagkaman sa slip stitch, chain 1, reverse, baliho nato dayon sa likod ta nga part na pod mo kuan mo single crochet. Okay, mao na ni siya guys oh. Nag-start nag-change ang color so nindot siya kaayo tan-aon. Okay. Kunya, mao na ni ang atong complete nga 10 rows sa brown color guys. So, makita nato ang atong ipon 10 rows nya. Kung ato siyang sukdon, hinigsukod nato. So, natay 1.5 inches. Okay, so ready na ta sa atong strap. Ari na ta sa atong strap nga part. So chain 1 nya, mag single crochet ta sa 5 ka stitches. So 1 single crochet nya, sa sunod na pod 2 single, sunod 3, and then 4 nya 5. Dinhira ta ko to mag single crochet, dayon chain 1, balik na punta sa atong agi nya, single crochet sa pinaka start kaning dapita guys dinhi ta mag start sa atong single crochet.
So 1 2 2 3 4 and 5. Okay. Okay, mo ni ang kadakon sa atong strap. Chain 1 nya balik sa agi. Nya single crochet og usa kada stitches. 5 stitches. What is man? Wait. Ato lang ipadayon ang atong gihimo, guys. Unya ato lang ni siyang padayonon hantod maabot sa atong desired nga katas-on sa strap. And then kompleto na ang atong strap. Ang akong gihimo is 32 inches ni ang iyang katas-on, guys. Okay, makita ninyo na siya mga button hole kani siya. Ako ni siyang gibutang pero depende ra sa inyo, ha. Kay in case ganahan ta mag-adjust sa strap, pwede na to siya i-adjust sa maani. Muburang strap mo ra siya pang sling lang siya. Nya ang tumoy ato lang siyang i-design pod og ingnana din, ha. Okay, para mahipos. Na pwede siya sa rest. Nya anang choices ra nato kung ato bang butangan og button hole. Dinhing dapita magbutang ta og batunis. Ana para adjust siya. Okay, nya. Ari na ta sa design nga part, guys. So kani o kani. Okay, ang atong kinahanglanon nga gamit karon gunting, hook, dagom og kanang scrap yarns para sa kani nga part color red, yellow, dark blue ug light blue color. Scrap yarns ra akong gigamit, guys, kay gamay ra man siya. Unya ato na siyang tahiyon kahuman. Nya black nga yarn ug white. Okay, mag-start ta sa katong camera nga part sa circle nga part. Okay, dayon maghimo na ta og slip knot to start sa atong circle. Slip knot, dayon mag chain tag 4, chain 4 para base ni siya sa atong circle. Nya slip stitch sa pinakauna nga chain, ta mag slip stitch ani. Nya chain 2 to start sa atong double crochet. Okay, nya double crochet ta og 12 ka buok sa sulod sa atong circle. Okay, 1. Okay, klaro ra. Nya sa same pareho nga buho at ato gihapon ta mo tuhog dito, double crochet. Nya balik 12 ka double crochet atong pagahimuon dinhi. Okay, times ta kay medyo nangasangit. Yan. 3 4 5
6, 7, 8, 9, 10, 11, 1 ni siya ilabot guys ha sa atong count. 12. Okay. Kompleto na ta sa 12. 2, 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. May labot ni siya. Okay. Dayon din hita sa ikaduha nga chain mo slip stitch. Dinhi kani siya, so dirita mo slip stitch para pag close sa atong circle. So mo ni ang atong first row. Humanata sa atong first row. Sa second row nato kadina naputag duha chain 2 nya double crochet 2 kada stitch duha ka double crochet ang atong ibutang kada buho bali. Okay, so duha sa sunod na pod 1, 2 nya sa sunod na pod nga stitch 1 and 2. Okay. Nya continue lang nato around hantod mahuman nato ang atong circle. Okay, nanata diri sa pinaka-last nga stitch. So ato lang ni siyang tiwason guys, di ba? Okay. 1 and 2 sa same stitch. Yan. Okay, so total of 24 stitches. Nya slip stitch to close our circle. Okay, kompleto na atong second row. Nya move forward ta para sa third row. Atong isuko din murag dili pa siya sakto. Kamay pa siya. Ana, so punaan nato siya ko sa row. Bali tulo ka row tanan. Okay, 1, 2, chain 2 nya double crochet usa sa sunod nga stitch. Nya sa tapad na pud na stitch duha na ang atong ibutang nga double crochet. Nya 1, 2, 1, 1 nya 2, 1, 2. Alis sa usa ka stitch usa sa sunod na stitch duha. Ayan na usa nya sa sunod nga stitch duha. Okay, so mao na siya ang atong buhaton hantod mo abot diri sa pinaka-last nga stitch to close our third row. Okay. Okay. Nanata sa atong last stitch. So, slip stitch na ta diretso. Slip stitch. Yang atong gamiton sa pag slip stitch ang white na nga yarn. Kani siya. So, white yarn na ang atong gamiton sa pag slip stitch para pag change sa color.
Adjust lang ni nato siya para mahugot. Nya, chain, nya, single crochet sa tag usa sa pareho nga stitch para mas kuan siya sa tamsa. Okay. Chain 1, nya, adjust, nya, single crochet sa first stitch. Okay. Mani siya nga atong buhaton. Nya, chain 1, nya, start na ta sa atong double crochet sa sunod nga stitch. Usa sa ka double crochet sa sunod nga stitch. Nya, sa sunod nga stitch, duha ka double crochet. Okay, duha. Nya, usa ka double crochet sa sunod, usa pod sa sunod. Nya, sa ikatulo nga stitch, duha na. Duha ka double crochet. Okay. Okay, mo ni ang forma guys. So, kita na to. Duha, usa, duha. Nya, continue lang nato ni siya hantod mabuta sa atong pinakalas nga stitch. Yan. Okay, nanata sa atong last stitch. So, slip stitch ta dere sa ikaduha nga chain. So, or sa ibabaw sa atong slips. Sa atong chain 2, unang chain 2 ato ta dito. Slip stitch. Dayon, putlo na to ang tumoy. Secure lang nato ang ends. Yan, para di siya mabungkag. Okay, mana na siya. Kibali ang mata-mata or camera nga part sa atong Insta design nga pouch. Unya, ato lang siyang idikit din he. Unya, atong itahi gamit ang dagom. Unsaun lang guys. Kay lisod man kung ato siyang i-machine. Magamit ta og makina. Okay, so dinhi nga part ato lang ni siyang i-embroider sa maani. Ang uban ilang gi napod sila ilain nga technique or paagi, pero mas prefer nako ang embroider na. Okay, ato lang tarongon. Unya, sa lain nga color guys, pareho ra ang atong buhaton ning nani. Pareha katas-a, nya pareho ra pod ang stitches. Ato lang ni siyang tarongon. Medyo tricky siya, medyo lisod. Nya sakit pod siya sa kamot. Okay, nya atong i-secure ang ends. Atong itago ang iyang tumoy. Nya ato pa jong ibalik kay para sigurado nga iniglaba dili jud siya mga tangtang. Like this. See? Nya cut the yarn. Okay. Okay, so sa uban nga color dinhi mara pod ang atong himuon parihara katas sa aning red. So yellow, dark blue ug light blue. Okay, now nga nakakaton mo sa akong tutorials karon, kung namoy mga suggestions pangutana, please let me know in the comment sections below. Ug mao lang sa ni sa pagkakaron guys, kita-kita tapon sa akong next video. Ug daghang kayong salamat sa inyong suporta. Keep safe, be blessed, and stay positive. Bye!